Pero nakikita ka sa anak. Ano po, Abia? Bakit? Ikaw makitaan. Tingog na lang. Mas ayaw na magkita. Hindi na lang ako yan. Hindi. Ay, di ka makikita ka. Yung ang ganyan. Sabi na. Mga utang. Happy birthday ka, Ian. Ay, ganyan. Yan, dyan mo yan. Dito ko ay kining sasawag dito ngayon namin. Wala dito? Mag-ibo din kasi tuyo suka. Lain na tuyo dito. Eh? Mga utang. Ako naman yun. Papa, dali. Tin. Happy birthday, Ian. Thank you, Garen. My Kimgabi. Thank you. Pasimit niya ko rin ah. Tumagi. Ate Ma'am Lord. Gamay na coke daw, iya ha. Masarap ang cook. May Grace. Change tayo. Sa'yo tong madami. Parihan na. Ayun na yan. Taghan ano eh. Do not bring a lot ha. Give mommy also the half, okay? Later, boy. Eat mo first. Give me the half ha. Do not finish it all ha. Give mommy. Ano sila? Kalima. Wala. Pero malaki hindi ko baka ano ito. Ha? Dito sila matulong ng balay? Ito ko din mga tatong ito nga lang ko. Ba naging mga regalo kada ko may dito niya sa bato kadawon. Ay, tapo kayo siya. Ako ni bawal ka ng sauce. Nami alas bato kadawon, nami alas 12. Ito. Alas 12. Dapat nga ganina alas 12 ka gabi ko. Labos ng taon lang no kaya gimo alas bato kadawon. Thank you, Nami Aliyah. alas 12. Nami alas 12. Kaya na ko, pwede naman ko, ba natin mo tawag uli kay kapoy na kayo uli kaya balik ako alas 4 sa but. Hindi ka Kanina mo niya, discharge kanina. Kapon. Alam mo, ni uli, ni ato may galing, alas 2 sibigan, lako naman sa bala, itong hospital. Nakuha na rin yung gamit ko, Pema? Eh, Pema? pinawala. Sana lang ikaw niya, Mylene. Tara? Thank you, Pema. Dan. Thank you, Kayo. Pema? Dinoy, like, kasi ito gamit sa baby yung ikuha na eh. Thank you, Dan. Ito gamit sa baby yung ikuha. Ang pa rin niya. Bebe. Bebe, at baby sa baby yung ikuha. Ang pema ka, Sarah. Hi! Ang pema dahil. La, pra na kita ka ito. Pra na kita ka ito. Dito ko sa art. Yes. Meet pa this Pilipinas. Di ba ako magulo sa Pilipinas na? Dito ako magbutog nito. Gimingaw, juga diri no. Pagkaon no. Alain mo na pagkaon dito sa Indonesia. Pati Singapore. Tawagan na ako yung alarm. Gimana ganito lang kanan to? Ha? Ganda lang niya. Thank you, Nick. Ano ba? Sa kanang dati? Ay, ay, ha? Thank you sa madami sa. Basta mga din, ang bato rin. Uy, Christina! Sabi mo, maganda mo. Kanan? Bato na doon. Maganda na, rabat mo? Pabot na mo? Sabi mo, si Daddy Pig, baka nakalimutan niya. 16? Tin, dali dili ba? Baka ano yung battery doon, mag-drain. Kung tayo mo dito Ay, kay Mayong gabi. Daggan kay salamat sa nag-meet sa kuha. Wala pa na ako na-replyan kay. Nagluto ko nung hati na. Wala, may kayo ko yung tata. Ano eh? Ayahang. Sila ante, ni kaon na? Ante! Ante! Ang ko ba ni kaon na? Ay, doon siya. Sumita, thank you. Abi ko. Sipin dari ata. Gimingaw ni ba? Gimingaw ni ba? Wala ko nagkikawa. Ato ba ito? Nana ko Singapore niya. Bago na kong abukikan o Pilipinas. Pin akong kaon nila niya sa Ano ka? Hawad ko dito mamlo sa kanang sa tren. asa. Singapore.
Out ka? naman, di ba? Si Ate Be. Ikaw. Kung anong movie. Basta taas. Ito man ang nagkakuan. Ito makain? Bagoy? Dali lang man kayo naman dito sa ilmo. Naano siya i-guide nga. Punta ka station. Ay, sila. Paspas mga kwarta dito eh. Grabe sila man lakaw, no? Pansin ka, no? Paspas kay kwarta. Layo na kayo Pilipinas sa Singapore. Kaya, Paano Singapore, no? Ano ba matulong ka, Ma'am Lo? Taga Singapore man ka? Dito may nagpuyo pila kayo. Sana, Asa man ka dito, Ma'am Lo? Sa lugang, eh. Asa man ka? Dapat sa Siranggon. Abot na da. Siranggon. Ayun na. Layo. Inahan pa. Magian sa trend dili. Ano ka? Inagawas. Unahan train. Inagawas. Inisaka sa train. Pa north na mo. Asa na banda? Asa ka na to? Taga na abot di ako sintusa. Layo na to. Isa. Diyan sa Chinatown, diyan abot pag ni India. Ano ta? Sintra. Kuhan man na. Amot ko isa pa karoon. May ako na pagkain mo, titi. Ako mo ina. Thank you kayo, Anabs. Thank you kaayo. Botanical. Naabot na si Mikya. Gikan sa Kuan, Mars. Thank you kaayo, Murados. Thank you so Papain. much. Jennifer, thank you kaayo. Sound ba na banda? Thank you kaayo, Juneva. Ang kadulong punggol ba? Happy kayo karon, grabe. Pinaka-end na po na siya. Salamat kayo sa Ginoo. Naamo na sila mamik. Pero ang punggol, layo na kayo. Mikyat ni Ma'am Lu. Kadulong ka punggol. Thank you, sis. Diba? Sis, thank you from So, dili ka sa ano? Taipei, Taiwan. Thank you, listen. Pila lang Thank kami you. galing sa Salamat kayo sa inyo, ha. Layo naman Thank you tayo. kayo, Christina, sa 100 stars. Pulahan ganit ko nung kay. Yung ana ra ba mag-trend ra. Brenda. Paspas ka dito, no? Abi yung igang dito nakatupak. Ano mo dito? Aya, thank you kayo, Aya. So, iga nga, puro man ka aircon. Baga, lang trend. Pero sa nagawas na ba? Sa gulan tong namin. Okay, kuya. Thank you kaayo. Hi, Ay, Ren, thank you. Carol, si kuya. Thank you dahil nag-greet sa ko si Ruel. Si salamat kaayo. Alam mo ka, Dave? Thank you kaayo. Indian ba? Indian na ba? Indian. Pila mo ka, Dave? Ano, enjoy ni mo, eh? Ang kuan. Marina Bay, ang ato mo. Basta ka mo taas. Wala ba kang nakakay? Dapat naikod-kod sa sanina ay. Dapat nakapagod. Janine Cuevas, thank you kaayo. Hindi tayo makabay na event. Ang sabi mo, sino na? Si Tom kayo nagkuhan na po siya na pinilas. Ako kayo. Bawal siya niya, alas ito. Bawal. May Angeli, thank you kaayo. Thank you. Sa Orchard, nag-room Dagan around ko dito, bulak wala. ni Ma'am Lo. Orchard, Lucky Plaza, Filipino Foods. Okay. Filipino Mall, Tang, Gamay na yung kulang no, ma-develop yun kong Ma'am Lo. Aragon. Sa Orchard, Mulood yun, ako sa sa tubangan. sentro yun siya. Alisa May. Sa Ayon. May ganin, natulong kayo nun na nasimikit ba, Nuli Pilipinas. Orchard Road. Thank you kaayo, Dira, minasentro. Lauren. Next, thank you. Dili dito sa Merlion Sintro de. Alin? Tawagin mo na si ate kung gawin na tayo. Sa Esplanade ba na? Ransaw. Adi na banda ha? Kuan. Magkuhan pa ka sa sawan. Ako ay sa kailan no kung pangdapat ng balay. Mayroon. Thank you kay Lauren Mix. Thank you kayo. Hi. Murag dyan ako ang balay, no? Murag. Ayan. Oo. Kampod. Na-birthday ka ma? Pwede na kung birthday na-birthday ko ani. Hi, ma. May gabiing. Baway ko ulig mo. Bapa kaya. Ay, bapagin mo camera. Hi, may gabiing. Magkuha ko kuwan. Magkuha ko ganang tuyo. Happy birthday na ko. Na-birthday ko. Birthday ka ma? Ay, Wang Ising! Hi, Wang Wang! Kabalo ka
si Ma'am Lo nang invite niya. Di ko mang-invite kung dili man niya ko ang gusto. Ang gusto lang ako ani, ako ra manglihok, Ginoo kaulaw. Ni kaon na kay bari 20 ra kay naulaw ko, pero ang spaghetti magdala jud ko balik 50. Hugas ang plato, madam. Gani po human. Hugas ang plato para dili ta buy-buyan na ni. Zairo, hi, mayang gabi sa imuha. Tagda ko yan, nagayin na ako si Gitwa. Thank you kaayo kay kaday lang ha kay. Okay. Laka. Kuan suka. Bisik klorin mo. Mix, namikyat ra bitay mo kuan. Dawa na dala mikyat. Para. So, pisit-pisita lang. Mapalit ang kuan. Bawal na gamot. Yan, hamis kayo ka. Tayo kayo, Roselyn. Pilang na ang edad mo nato yan. Looks young. Naka 25. Hi. Hi. Iyan, imbis kinagtago na direct away live. Ikaw, ginasundan dyan minimo live. Siya po, matago siya. Ay, agis ako, doy. Pasan yung lubot, Asam doy. nasunog na to sa nakatong sa NCCC. Unsay kung saan na nasunog. Dali na, kaya nagkuha ko kwarta. Jonalyn, maayong gabi sa mga og salamat kaayo sa pag-greet sa kuwatanan. Kadali lang jud kaayo mga iyan ha. Pag magpasalamat jud ko sa inyo hatanan kay lakon kay ko. Ang gusto nila. Ganina na ko si hinilak ba? Promise. Sa Manhinita, katong naghatag yung pagkaon sa mga bata, nagila ko kay dili ako ang gasto. Ako lang naghatag. Hindi, una-una to iyan. May pay sa kuan. Maghatag ni Ma'am. Ano gyud ko gapilitan sa mga. Hindi naman, tawa na lang. Antay shooting ng intawon ako. Ako karon magpasalamat ko sa tanan. Kaya naman ko Jolly, maing gabi sa imo ha. Wala mo gi-invite sa angkol. Abro mo wajud ko gi-invite maski isa no kay maula jud ko di man ni ako ang kuan kanang handa. Gibirten ko ni Ma'am Lo pero dili man ni ako ang gasto. Kung ako ang gasto, syempre mang-invite ko kay nako karapatan pero pati karapatan mang-invite ko dili ako ang gasto. Trying to reconnect. Yeah. Okay. Thank you kaayo, Marie. Hi, maayong gabi sa imuha. Thank you kaayo sa tanan nagrit. Pasalamat jud ko sa inyo ha tanan. Pangitan ako daw ire. Pasalamat ko sa inyo ha tanan sa pagsuporta. Hapit na ko 40. Ginoo ko pabangbuang dapat ko moral dapat ko walay pulo sa kinabuhi. Pero okay na. Happy birthday yan. Deserve mo na tanan. Makana jud ko na ako tanan no kung ako lucky. Wow, lucky. Christopher Losada. Hi, madam. Happy birthday. Happy birthday yan. Honey, hi. Happy birthday. Deserve ni mo na pa birthday ni Mother Lo. Honey, di mo to ako maadto. Muli enta ako paghatag di mo. Naghatag ng pagkaon sa mga street food ganina. Ayo, nahatag mi ganina. Muli na to kapag human kay pag human maghatag, nagpabalon si Mother Lo, nagpalit og bulak, nagpalit og cake, Jesus. So ano ko pagtikang silang balay. Nakusi siya mapugko, mamulbuyan mapugko pohon. Hi. Wala pa tao? Wala pa. Ay tama naman day. Wala kabugo na ako naman day. Naman day doorbell, pili na ko maugmaan ko ani diri ah. Thank you kaayo kay Shero. Thank you kaayo. Hi Vince, thank you kaayo. Sweet, ayo dili mi mag-inom karon. Ay, happy birthday ya! Hi, thank you. Kita na ko sa post ni Ma'am Lo. Mas daghan pa siya ko, mas daghan pa nag-comment kung sa akong post. Thank you, ma'am. Salamat. Ay, Ay, 400. blast mo tayo mo, black. Ah, Blast. blast.
Sosyal. Kuhon ani kung kamatinon ako mag-trisbee na nandiyan ko ani. Tabako na. Happy birthday yan sad ni Ron sa kong papa. Mga taga Ilomina. Adri si Madam. Madam, may gabi. Grabe on. Kiniri ang tindahan na pati ang mga karagining mga dicer maulo mo kuan. Hastang kuan na kanang hipid kayo. Thank you kaayo, ma'am. Una sa ako, madam. Thank you. Shout out ya pa may dilang nako kay Losi Gabs maing gabi sa imuha. Jasmine, thank you kayo sa imuhang good. Daghan jud kayo salamat sa inyo ha tanan na nalipay jud ko ay na gimahal di ko ninyo. Ha! Na rin nagmahal na ako. Maski dili ta mo kadugo. Pabangbang lang jud ko rin sa Facebook, na. O na ni man, kaya mo kuling. Kao na pug ko anik tai ani, mo na ta si Boy Tapang ani. Thank you kaayo, Fred Gab. Thank you so much kay Elizabeth. Thank you kaayo. Thank you kaayo, Joylene. Kay Mark Clifford. Bahali na tayaan. Bahali na, Dri. Di naman ko muinom kay muli man ko niya. Ugma ka, maghimo na ko kuan content. Para na ko dugi na ba ko maka-upload no kay kani akong utok na 1 ka gramo. Ana, yan. Wala ko tig video. So ugma man kamot ko na ako na lang jud. No? We wish you more birthdays to come kay Jitzel. Thank you kaayo, May Taguba. Thank you kaayo. Ay sa mga kuan good no, sa mga kanagaring mga karadyong naga-comment sa kuwang video karang mailhan beta mo. Kailan ako mo pamilya. Salamat kaayo. You're so loyal. Thank you kaayo. I love you guys sa tanan. Ay, happy birthday yan kay Marites. Marites juga. Thank you kaayo. Salamat kaayo. Saan siya? Kay Cameli. Thank you kaayo, Shibangs. Iyan. Hi. May gabi si mo. Iyan. Pwede na ba mag-send? Dili pa. Grace, dili pa pwede. Pangita naglaki yaan kanang apam. Data sa apam. Kay kani ato ang kanetong bilahan, di naman tungkad so apam-apam tani. Ha iyaan gwapa mo. Hi Donna, thank you kaayo. Lamig kag bangs madam. Yan tagdas ako kay Alisa May maayong gabi sa inyo ha pangita na kamu no kung makasugo mo sa pangitag laki no, mura yun na ang laki na, mura ukay-ukay. Siyempre, mangigat man tag maayo. Ako na dugan na ko single na, pero wala ko kabalo kasi proseso sa papangigat. Ako kabalo, manguot ba ko dayon, unsa man. Ipakita, unsa man. Naglibro ko, unsa ang pagpapangigat. Mangayo kong tip ninyo, unsaon. Wish na ko na mabinyo na ko. Sa pabinyo, may uyab. Uyab sa siguro ang ampuan ninyo. Ayun sa minyo. Salamat kay Mercy. Thank you kayo, ma'am. Pang-uyab na iyaan. Kinsa ganin mo. Lain po rin po. Saan? Nabay proseso sa papangigat. Kanang mukuot ba ko dayon? Ang sama. Mukinhat ba ko? Wala ko kabalo. Dugay na ko wala kapangigat. Wishing you a healthier and blessed life ahead of you. Thank you. Angela Trix, thank you kayo. Ayun na naluyak ko. Ambot mo kay ako ang giluto na kay isda o kanang ganing tawagan na kanang kaalitsing kawali. Ano kog mamatay. Hello madam, may gabi sa mga from Digo City kay Cariel, may gabi si Muha kay Scarlett J, no, Bulaklak Art, so sige mga katawa Bulaklak. La Regina, happy birthday mo noon, happy birthday sa kuwa. Oh, thank you kaayo. Ilona Jane sa muka sa manguot. Gani no. Ako tragis na ba ako wala kay gat-igat no nya. Syempre, anak ko makailala lalaki, pero di ba makagusto sa kuwa. So nagplano-plano na ako karon kuan ang 2023 man tano, 24.
Ang plano na jud nako, manguot na jud ko laki. Mamugos jud ko, mangatang na jud ko. Pero siguro no, mapabayad ba na sila? Di na siguro no. Ayaw ko tarayon niya, manimaho. Gani, di ka mo ton mag-gloves ko. Pa shout out from Davao de Oro, Monte Vista kay Erica Bariki. Mayong gabi sa imo kaya happy birthday Bahog Bilat Scarlett Jerilim. Ay, why? Ano ka ba naman ka? Ano ka ba naman ka Scarlett? Ang Bahog Bilat. Isa na salty. Sekreto naman to. Yun na Scarlett ha. Ang lagot ko sa mga. Yan, nabasa na kami sa Love You Madam kay G. Rose. May gabi sa mga happy birthday yan kay Sheila Marie Mary Jane from Mati City. May gabi sa mga happy birthday yan. More birthdays and blessing to you kay Hewa Tuay. Hewa Tuay. Ano yung pangalan mo? Happy birthday, Bogbilat. Scarlett ka, sige makagkuskuha na, Bogbilat. Kasimot ka. Ha? Kasimot ka sa kumbilat, Scarlett. Pero actually na yes. Ano ka ba naman ka? Scarlett. Tiningan ka. Kalag ka no. Bilisin mo diba akong pante. Hello yaan. Balik na dito sa balay. Okay. Thank you kayo, Simer. Maing gabi sa mo. Shout out from Lano del Norte kay Windy. Maing gabi si mo yan, pabisbis na, ginoo ko, kung makaingon dyan sa mga, ano mo rin dyan, dali na yun kay may taglaki. May man ang mga, mga bayot no, kay dali ra. Ako maglisod man ko. Magpangot, kabalo, kasi buno na, ako siya. Nya di man buno na ang laki, matahas ko, kung saba, matahas ko niya. Away na tabo. Lagot ano eh. Dapat dili mag-ulaw-ulaw. Dapat pag gusto mong lalaki, kinghap. Kung hindi ka gusto, may riksi, anak lang. Pag suway, kaya, ana may, almari magabi sa imuha. Tara iyaan, mag-igat ta, kita na lang gagukod sa laki. Kailangan kayo, mo jud love. Tingala ko sa mga laki ba, anong di ko punguyaban. Tingala jud ko, kasi problema ninyo mga laki. Ang gusto nyo ako makuan karong kuan mo? Karong birthday kay O. Oh, saman to. Ano ko machismosa kayo mo. I love you. Hi, Ten. I love you, Jai, and salamat. Regas sa chito, yun ang sulingan nito to. Mga mayroon, gino kayo sa kayo mo si Kwan Kanbi. Kiligon ko rin yung Ruel, ayaw Jud. Ayaw kakilig. Ang kilig man ka. Veronica, Jamaica, hi Jamaica, Kantiga. Ayaw kakilig, kuan ha. Napa si Veronica, yak iday niyan. Ay, yak na, pag mo action gani kindat sa kuha, yak anding now. Mga bastas mo. Bastas! Ayan, shoutout ko from Sweden kay Maya Baday. Salamat kaayo. Thank you kaayo. Happy birthday. Shoutout from Bahrain kay Manang Orena Vlog. Hi Manang Orena Vlog. Scarlett, sige katawa na Scarlett. Matuog ti ka ba? Dako man imo. Yeah. Dako nga Yes. Yes. Everything is ducks. Kwarta, pangarap, dakong tao, dakong Lola, may happy birthday, more birthday to ka. Mo ba, Badel? Patoo ka, Badel? Siyempre, thank you kayo, Madel. Thank you so much. Kamu na lang ni Ruel yan, yung ni Gisa. Kamu lang mo, si Ruel. Basi pag dugmo ko niya yung iyang ulo, di yun na mo kag babae dry. Ha? Dili yun na dry. Ay, sir, maayong gabi sa mo, ha? Maayong gabi sa mo, tatumboy biya ko, kiss ko, be, Crisel. Dali Crisel, dali kay ko. Happy birthday, Yaan. Shout out please kay J.Ann Quizon Villegas. Maayong gabi sa mo, Yaan. What is your secret
Girahan ko sa PES, Bake, Sinaw, Labuan, pang lechon. Mao ba na me? Of course, is White Glow. Is White Glow ng malakas. Isa ko mangmugas ko eh. Na nabulit na kong init. Ate, lami man ang kuan, lami ako ang sinoy ako aliking kawali, pero grabe yung proseso eh, maram kong kamat yun nun. Iya, pagka muna. Jamaica, hi. Iya, mura si Ruel Jod imuha gani kung si Ruel man jud ako ano. Free na ko ro, pakamatay na lang siguro si Ruel. Kung kami na lang mga mabilin sa kalibutan, mapakamatay na lang siguro siya eh. Gila, pamakoy ka mo. Okay naman ko. Thank you pa ko. Hi, Mamusa. Hi, sir! Hi, sir, sa Molde! Hi, sa Pits ko, Ann! Hi, sir! Man gabi, thank you kaayo, sir. Sir, wala ko nakuha ang ring, sir. Pinawag na malas ko, sir. Ako maghatag sa uban. Tama ba na, sir? Thank you kaayo. Jamaica, pagka muna ni Patty Morse. O, basa main gabi si mo. O, thank you kaayo. Wash out from Iyang Riniyaan. Happy birthday kay Richard Nevada. Thank you kaayo. Salamat kay sa kuan. Charlene May. Salamat kayo. Charlene May. Narciso. Pasko. Taasa ba ni mo pangalan, madam? Oy! Ang gabi si Watcher, Ma'am Charlene. Dayan Girado. Ano yun yun? Basta makatentasity na anyos na kamaro. Di na kabasa-basa sa mga litera. Ayan. Hi, Daisy Rose Banot. Hi, Kimberly Montesirin. Happy birthday. Unta hatagan na kidahang laki. Oh. Gusto ko upat na kalaki. Dili na pwede tulo, di pwede lima, di pwede unom. Pa-shoutout. Micro Pets Pet Shop. Hi, Sir Bong. Micro Pets Pet Shop. Oh, mo na sila mga nindot kay. Nairing dito 25 mil. Usit pa ito Persian na first model sa bato eh. Basta 25. Oy. Mahal ba pero gwapa kayo. Kung ako siguro atong iring nun, yun ako mabuhi na. Di mo mapisian. Yeah, shout out I'm watching from Naga, Cebu kay Juliet Pasidas. Maayong gabi sa imuha. Papilyon kayan. Asa man kay Colchito o kay Ruel? Kamot ko. Richard, ko ni mo makatubag mo magbi mayo ano eh. Daisy Rose, bano may gabi si mo hi. Shoutout ko Florami Mateo. Nya problema ni mo Mateo? Florami geron no. Happy birthday yan. Amping karon si mong sa pasagdi na sila yan no, enjoy lang sa pagka-single. Rodelin wala jud nako na enjoy akong pagka-single. No, Rodelin. Wala na jud nako na enjoy akong pagka-single. Gusto na jud ko lucky. Kila na ko ayan, shoutout mi diri kay Agusan del Sur, kay Abby Sansayet. Thank you kaayo. Thank you kaayo. No? Salamat kaayo sa pagtanaw sa kuang live. Thank you jud kaayo. Og anang salamat kasi nag-greet sa kuha. Salamat sa inyo ha. Salamat. Maski usahay inyo na ko yung usahay inyo na kung kuanon. Magbinalusay ta diri ah. Pero salamat kaayo sa pag-greet, salamat kayo sa pagmahal ka nako og pamor pabangbuang payud ko diri sa Facebook. Daghang salamat, mahal kayo tamo. Mas mahal pa tamo sa kong sarili. So balag wala na ko akuha. Hinuol wa man ko niya gilab. Niya. Maayong gabi. Salamat kayo sa tanan. I love you.